Uban tawo nga dili mahimo makaampo og wala sa altar, dili makaampo og dili magdagkot og kandila, dili makaampo og ang altar walay larawan. Abi nimo igsuon, bisan asa ta pwede magampo, bisan gani og nagbiyahe ta pwede ta magampo, bisag nagsakay ta og bus pwede ta magampo, bisan asa dapit kay ang Ginoo naa kanunay uban kanato. Nag-ingon bitaw diri sa John 4 verse 24, ang Dios espiritu ug kadtong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. So mao nay tinuod igsuon nga bisan asa pwede ta magampo tungod kay ang Dios espiritu, dili nato siya makita. Dili na kinahanglan nga unsa pa na imong mga ritual himuon ay ka magampo. Kinahanglan magampo ta sa espiritu tungod kay ang Dios espiritu, mo'y ingon sa Bible. So maoro to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.